Mga katik-tik na ay namas ko na karon sa ako karon kanang mga taga diri. Dati kayo ha. Ganda. Iyo, abang siyang katawag nagahayag na problema ko. Ganda eh. Ito lang kita sadya. Ah. Lewan. Ano sa akong kiparkaraan? Mahal na ko sa akong kiparkaraan. Lugchong taka bukid, ngayo ka pinaskuhan, tungga. Try. Sige pa. Oras ka diyay. Orang kay yahaw mo po. Ito naman siya. Da! Dahil yan, may salita ako sa kuhaan, nagsakyanan. Nagtawa na. Itong nagsakyanan na rin ba? Nga naman daw. Kaya nang naroon siya pangutana sa imo. Nauman siguro to. Oh, Hindi ka nagpa-picture naman. dugay kay kaganidala na, huwag na yung mata. Ay, naubog ang mata. May gamay yung mata. Uy, daan. Maglamay niya ang mata. Pagkabuntag, kaya muda ko, muna na. Uy, ano, nga na maggamuda ko mabuntag. Oh, kayo din nang kaubo. Huwag mabog dahil, mugamay. Oh, muna. Muna. Karoon na ang zaman. Ni gamay. Diyan pagkan malakaw sa kukang Konsyal Joel kay magkuhan may sakyanan o musa. Thank you, Muhammad Al-Samrani. Thank you for the milk. This is good, my bones. Thank you, Muhammad Al-Shamrani, for the milk. Dili mo mag-inom mo, mga bata, dili mo mag-inom ng insure diya sa kuang kay para pan-adult na. Kaya kung mag-inom gani mo, manggahit ang yuriog, di na mo makalingi. Naminaw mo, ha? Oh. Kasi mga lit lang sujop. Saki, wala na. Chucky daw. Laki. Laki, hundo gani ka ron, pagkahin ulit din ka kadapita. Najibir. Oh, yung jogging mo. King. Dili na isda ba, baboy. Nila din. Oh. Oh. Naapay kape, naapay sabaw. Binuang man ang Sa manawa? Nay kape, nay sabaw, nay Butang na juice. niya, lagi. Wala magsante. Ano ko nulo? Ay. Samok tindagan apo. Hindi ka makakaon kay og mainom ta. Dayon ka. Pangayo, maikod na laman ta. Malayo, ulit mo. Ito malayo.
kaon maura og ko dag. Dili ba kay dako na ko dili ra mo. Dala. Butang na ra. Ito ra kay madabo. Naapay kape. Sama ni kape pod. Energy. Energen. Napay sabaw. Energen. Tapos ni Energen ay juice. Grabe nga tungoy la. Kaya maungkol ka mo ngayon. Kisa man Sama na sala. sala. Pag tingkaon di wak muli ka diri. Mata naglurat na lang mata sa pirok-pirok. Walay klase siya ako kay. Siya yung mata. Walay klase kay. Dugay mo ka. Ito. Ikaw ray dugay. Alas city na. Pag mag-juice na kay kape. Ikatik pa dun na. Kuya wala ay mag remix. Sakit-sakit na lang sila. Mara man na si Nining. Maura man na kaingon anak di naman ako anak. Kabuhi naman ng hakog. Doa na nga no kita anak agusog-usog. Ano kay? Kurawa na nga no usog-usog man. Hindi ko luuda eh. Lawi. Ano man niya dugdang. Ano no? Si lugdang. Di man halang. Dili. Asa ka matulog wa? Ito. Wala na ba? Sugot ka la. Bakit ano kita ito sa kabalayan matulog? Di mauwaw nga kadugay mo mata. Uy, sa'yo mo kumata. Kay... Alam mo kami... Sinsan Jubel ang po ni Prisa. Karang taasok si Mad. Taas. Itong panlaaway lagi. Di naman malaway. Lai, mo kang malaway. Sabi niya, Diyos, ano ka? Ha, hindi mo rin magdaibalas. Lau ka rin, ito ka lang na. Kaya gaya ka naman. Kung nga naman aki magpaw ka na pungkol ka. Ikaw ka mo to. Wala. Hayahay, bahala. Wala. Kadura na lang. Ikaw may mas dool. Pero Yan na lang. ikaw giyan pa karon. Kung hinuon yung kagiro sa imong ulo inuuron na. Ay, lang dukot. Ala. Lukot ba di ay na? Sumili ni dikit. Grabe naman yung pagserbisyo la. Okay ron tag mapusla ni mo si Wako la. Oh, bahala kayo. Kuan, ulit lang mo. Kaugit lang yung lang magbomba. Hindi man laba kasi sa nina laba. Dali naman kay kapuyon. Ilangan kay gahi kayo. Ay maski pa sa una, tuhumok. Dili Ate ka kagawa. magkuan, di ka mag-ilis, kaya di magkamagkuan. Ayaw din. Puyo, adil kay mabuak ni. Dampak mas lamisa. Dok. Asus. Asus. Maldita gitu. Maabot kayo nila. Asus. Nada. Asus. I love you. I love you. Love you, Dale. Uy. I love you. Nagkaon na ka, Dale? Wala pa. Wala pa? Kakas dalang. Gamutan na dito sa mga basura. Man. Gula. Kapoy. Labibo la. Kaon. Labibo la daghag ako la. Ha?
Bipo daghag apo. Dah. Bibo, sahay makasuya, kalagot. Nga naman. Sa amukan ko, madungong kan ko na tiguang na ko sa amukan ko yung mga apo gusto ko magpuyo ako ra isa. Ano ba na magsighilak lang, no? Naisa na naapoy. Magawa ni atong dalong atong likay pero makasyagit talinis kaayo. Kaya si Adil. Puyo kit na anak ko. Awak dia ba? Oh, Energy na siya la. Urot naman. Ikaw, magaling mag-energy. Magaling ka. sa baboy nya naapay. Baboy naapay. Juice. Energy naapay kamok tablapan ng anak. Siya, mali pagluto. Ayun na. Baka nila. Tanto sa tago sa kuan. Na mukaon mo utana ko. Unsa to ganiya? Titik. Pinak baho. Sige, tago la. Unsa gani nang nagusila naong gani. Ah. Diyan? Itong didala ni mo ba? Burger. Ay, oh. Ay, burger. Dito sa katong naay tamaw naong Ay, sa naglaway buwak. naman to. Ay, wala na. Nalimtan, guro kaon. Kinsa man to? Ambot. Ganun. Ay, imuha, guro unta to. Duha, beto kong gipalit burger. Ano nang tatulog ko? Waman yun na. Ay, di mo. Ay, tag-pizza kayo? Napalit ng pizza la. Mabuo naman siguro na siya ko na dapat naman siya na Eh, sila. kung ka, raman mo burger. Ako wala. Ano kay na ito burger? Baho naman gani. Amen. Lagyan ko ng gayon kang kinsa tong burger yan na tagok-tagok di na bakag. Ikaw ni mo. Kakao lang naglaway na. Wala ka magkano sila. Pwede pag kaon. Pizza na na yun. Grabe nga, tiyan lo eh. Pizza na sad. Iwa ko dili tara mo kaon pero pag kaon gali tinaro. Ilawan sa dami. Kaon tag sa nagtulong ra makakutsara. Ito, wala naman ka. Ang pasao na. Garo ka gamay ng imot na yan, pero tinimong ukaran pa. Uza? Ukaran pa?